RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Noy Steng! Ablihi ko! Noy! Naadi ang akong yawi sa sakyan na, Noy! Akong kuhaon! Kaya tingalig may kalit nga ipapalit ang doktor sa gawas ng ospital. Ablihi ko, Noy Steng! Oh, gising-gising ni Steng. Nga naman! Noy! Noy Steng! Noy, ablihi mo ta, Noy! Nganong gilak man eh! Tabagin ko ninyo! Oh, shit! Unsa mo kinakabot sa suod? Ay, pirang ako, Apol. Malala mo ginawa siya. Di ko ginimbuya ni Apol nga akong gibokot. Ala, pasok na akong buko-buko. Masakit nga nagsige yung katandog. Wala yun. Ala.
Ala, wala nagbira sa akong apol. Salamat, Diyos ko. Muna kong liili. Huwag ko'y nakita sa palibot. Salamat taon. Wala siya. Wala nagsiging bira sa akong apol. Dapat niya! Abi na akong nawala. Dapat niya yapon. Nagilang siya. Ayon man nun, nawawa ko'y nakita sa palibot. Linahon ko nga kong mga mata sa palibot. Huwag ko'y nakita. Ayon man di ayron lang nagilak. Nagkadul naman. Nagkadul lang yun. Nagkadul naman lang yun yung bako. Wah! Nabilawataw ko isa ni mo, day. Unungin ako. Tabangi ko. Dulag yun ang iyang tingog. Marag naasawa po sa akong kama. Dalihan niyo pag-abli ang putahan. Katingali ko sa rin itabo sa pasyente. Okay, sir. Sir. Okay, sir. Problema lagi, sir. Problema lagi, sir. What? Ang please ko pag-reso, sir. Mamanunat. Sa? Pawa! Oh, shit! Ablitood! Pero makadaggan na akong giriso ni kanina. Then it must be, nagguba na ning inyong nab. Pailisin na ninyo, ha? Excuse, kamusod ako. You may leave now. Nayusteng! Tabang. Tabang, maluhay po. Tabangin ko ninyo. Nayusteng! Nayusteng! Ayaw, ha? No. Tulungin ako. Ayaw na kong sa muka. Ayaw. Nayusting. Tulungin ako. Ayaw ko sa muka. Ayaw. Hoy, Noy! Noy! Paghilo mo, kung di ka ko susubago, hindi ka. Nyorito Stanley, ikaw yun na. Kung sa pinitabo ni mo, ha? Umurang magbatang ang siksingkit o tabang. Ungo nyorito, ungo. Unsa? Sige, hanong bira sa ungo ako habol. What? Noy, ako may nagbiras imong habol nga gibukot, Noy, kay di magud maayo magbukot, kay masuffocate unya kas kainit. Unsa ikaw? Di na tinuod dito ikaw. Dili ikaw ako nakita. Si Mila ang ako nakita. Senyorito. Ug dili kining nurse nga bangko lang nimong gikauban dinhi. Dinhinin sa daan sa akong pagsuod, Noy. Ansa? Pero... Nagsige kog sampit nimo, pero sige masagog kag singgit, Noy. Murag hadlok ayo ka ba? Kataw gano na gani ko uga, tabang unta sa ubang nurse o gwardya. Maayo na lang gani kay miabot ni si sir. Di isay, bangag sa ilong, unsa di ay. Si Usting magbuang. Wagid ko mabiya kung wala makatog. Unsa? Ingon anak ka maayo ka sa inyong katabang? Ay daw long story. Well, we have all the time in the world, so tell me. Ayaw na. Dilit na mahim ganon. Oh, abi ko pag naglikay ka lang gid ako, hinungdan nga dugay ka kaing may balik din sa room ni Lula nimo. Likay? Why would I? And why not? Mahimo ba, Adel? Don't start with me. Pues, nga nung gipundakan man ko nimo sa telepono kaganing hadyang nanawag ko ning gikan sa airport. Nanawag ka? You know I did. Gibundakan ko nimo human nimo mabati ang akong tingog. Shit! Dili si Adel ang akong nabati kaganina. Kudili, ang bako ni Mila. Stanley, naminaw ka ba na ako?
Apo. Ayaw! Ayaw pagkumot ako! Stanley! Ang akong kamot. What is wrong with you? Lula? Kasakit sa akong paso. Lula. I'm sorry. I'm so sorry. Wato lang ko tuyo ah. Oh, come on, Stanley. Giwak ni mo ko sa gayang kamot nga may kupot ni mo. Dahil mo yung kakuha ni mo tuyo, ah? Masa may naitabo ni mo? Hi ka? No! Then stop acting like one. Shit. Kagabi kami din sa ospital pero hangtod ka ron. Wa pa dyan bati ang katugon. Gusto na kong uwapuhaway pero dili mo puhaway ang una-una. Sige kiniltagaw. Ay, Leche. Ano mo magsipa magkagsamok sa una-una, Mila? Mila, animal ka. Patay ka na. Patay ka na. Wanang ayaw na paghasol pa na ako. Ay. Mayo na lang gani kay niya si Adel nga. Nagkatabang na ako sa bante ni Lula. Napas ni Usting. Otros ang nasamog kayo. Ay. Labad nagsugod akong oo. Ay. Pasado alas 7 na may sa buntag. Ay, wak mo ko magduka. Pero may laban nagsugod ang oo. Bugat na. Ay, I need to rest. Mubali na kong suot sa ospital eh. Tumban ko lang ng sobra sa akong sigarilyo. Dili kay dako ni ospitala kumpara sa ospital dito sa Lainasod. Gamay na sa ng pasyente din eh. Mingaw kayo. Hida, mubalin ako sa lawak ni Lula eh. Igo na. Busog na ko. Salamat, iha. You sure, tita? Oh, hain man si Stanley. Huwag ko masayod. Doon-doon na ta sa pagmata ka ganiha. O, guwan na si Stanley din his imong lawak. But don't worry, mobalik na ka to siya. And besides, kinahanglan nga mamalit mis ako mga personal nga gamit kay nakalimtan akong malita sa bus nga akong gisakyan. Pilit na dyan nga akong pamati. I need to change na. Inyo kong biyaan din eh. Ay, dili na may magtukay, tita. May nurse masagming di-assign din uban ni mo, di ba? Okay. Hey! May kanya ka na. Nagmata na, Demo. Dito ako sa gawas, nagrilyo. Well, it's good nga ni anak ka. Nanahin ako ni Lula ni mo nga manlakaw ta. Kinalang mamalit ko sa akong mga gamit dito sa syudad. 2 ka oras pa una ta maabot dito sa syudad gikan din ni Adel. And so? It's your fault, ha? Kung ano nabiyaan akong ako mga gamit sa bus. Nabaw ba dito sa kumalitang ako mga alahas? So, you need to buy me a new one. Okay? Sa pa din ako nga nagdanghag ka. Saan ni mo?
Kay kung gikuha pa ko nimo sa airport, dili unta ko mapugo sa pagsakay sa bus paingon dito sa inyo. Sige na. Ubanin na lang si Adele Stanley. Mupaway lang ko din Mibati na ko og kaihion. Wa pa man mo suod din ang nurse nga giingon ni Adele nga maoy mo bantay na ako. Hain naman di ay. Maglisod ko sa pagpangihi nga ako ra tungod ni ining dextrose. Maayo kay ni aka na nurse. Ganiha pa kay kung kaihion. Dool na dire. Asisteri ko kay gusto kong muadto sa banyo. Nurse, ganong nagbarog ka pa man diya sa may pultahan? Naunsa man ni siya. Nagsiigir man og barog at ubang spultahan. O sabay nahitabo ining babayana. Nurse! Unsa ka nang imong gibuhat? Nganong gipakong nimo ang imong sa pultahan? Uno nga ka nang imong gibuhat? Uno nga ka na? Kay galaan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapuhanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.